So may buntag, mao na ni ang atuang last nga sermon for 2025. Dali ra gid kay kahuman ang tuig. But pasalamat ta sa Ginoo nga wala gyud napakyas. Na-remember nako dito sa Canada na murag samtang na ako dito twice gyud nga wala mi nakasimba kay naay gitawag og winter storm. Dili makaadto sa simbahan ang mga katawan sa Ginoo. But in the way nga ang preaching yapon sa gospel padayon. But kita din pribiliyo ta kay wala gyud tay usa ka Domingo nga nasipyat nga nagkalisod ta kani sa simbahan. Ang Ginoo naghatag gid sa ato og maayo nga panahon. So nga sa atong katapusan karon nga sermon, pamalandungan nato ang timely kayo nga message. Sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, ngit-ngit man ni ang kalibutan, broken man ni nga kalibutan, corrupt man ni nga kalibutan. Pero nagwonder ta nga wala man ta kuha si Ginoo nga kung giluwas na niya, pwede naman ta niya kuhaon na o ibalhin sa usa ka lugar nga nindot. Kung giluwas na niya tinud-anay, gikan aning pagka-corrupt nga kalibutan, dalo nun tatanya dito sa gingharian nga mo ang langit. Ditso ba? Ang kaluwasan unta, ingana ba? Mga nindot unta kayo kung ingana ang kahimtang nga to nga. Pag naluwas na ka, ibutan na ka sa Ginoo sa pareho sa Garden of Eden. Nga wala na problema, wala na kasakit. Pero, dili man mao, no? Ang atong gaka-experiensyahan, iluwas ka sa Ginoo, pero, gipabiling pamantan niya ng kalibutan nga puno pagyapon sa kangit-ngit. Pero pasalamat ta kay ang Ginoo naghatag sa iyang grasya. While we were lost, we are found. Nakita ta, pinagi sa grasya sa Ginoo. O kanang nga grasya, wala kabyae. Kanang nga grasya, nagpabilin sa paggunit sa tuwa, pagtabang sa tuwa, nga makasustain ta aning ngit-ngit nga kalibutan. Puno sa temptasyon, puno sa sala, o most importantly, kani nga kalibutan, puno sa bakak. Daghan kay bakak. No, mo bitaw na ang pumiro gyud ang yawa, nag-deceive kang Adam ug Eve, gigamit man niya ang bakak. O kana nagpadayon. Kato gani Garden of Eden, perfect. Nakasulod ang bakak. Kita karon dinhi sa kalibutan. Kuyala ang mga bakak, mga lies. Dili mao. O in this particular nga psalm, ingana ang natagamtaman ni David. Natagamtaman ni David ang ingon nato nga slander. Kanang pagsulti o dili mao. Or in other words, baka may tungod sa imuha. I-accuse ka something nga dili nimo gibuhat. Or ang pag-spread sa mga dili mao, mga rumors. Or ang kamotoran gin-twist. O himo ka nga nautan. Mao kana ang natagamtaman ni David ani nga panahon sa pagsulat niya sa Psalms. Psalm 7. So in a way nga makarelate po ta tanan. Kay wala may mas kinisa sa to din nga exempted. Si David manggani nga hari. Nakatagamtam gyapon og mga pagsulti nga dili mao against sa iya. Mga bakak kung gibalik-balik para gayud madaot siya o masakitan siya. Mao kina nga sitwasyon. Mao na nga sa atong pagbasa sa Psalm 7, ang pinakauna gid niya nga title din giingon niya Sing Gayon of David, which he had sung upon the Lord concerning the words of Cush the Benjamite. Iya kaning gikanta or iya kaning giampo sa Ginoo
Tungod nga grabe kayo ang kasakit na iyang tagamtaman. Bakak ang gisulti ni Cush against sa kang David. O daghan ang nituo kang Cush nga ni against pod kang David. Auban nga theologian nagaingon nga kani si Cush sa komentaryo ni Pastor Gigi sa iyang libro, ningon siya nga na siya relationship ni kang Saul. Unya, simple si Saul, kaaway man ni David, mutuo kang Cush. Or, gingon po ni Pastor Gigi, si Cush, sa tanaw sa scholar, is gitawag siya og Black Utopian. Black Utopian nag-represent sa usa ka black nga kasing-kasing, darken nga kasing-kasing, itom nga kasing-kasing, which is, most probably, si Cush is also King Saul, who is having dark lies sa iyang kasing-kasing against David. So, tingali, basig si Saul. Kay nituo mo po ng tao against sa kang David nga katong na time kato ang effect ato ang nagresulta to sa tago ni David. Kay gapatyon man siya. Tingali wala may nakatagamtam sa tug slander nga ingana ang level. Pero tingali sa mga relationship nato sa atong families, sulod sa itong panimalay, nakatagamtam tayo nga na, nakatagbo tayo nga na, nga isultihan ta sa itong sa kaigsoon, sa family, o dili mao, o dito nga itong ginikanan, or ang ginikanan, nasultihan sa usa ka anak, o dito ni tuupod, o ni pabor sa usa ka anak. Simple ang katong mga biktima sa slander, masakitan, malain. Dili gid siya makapadayon sa normal niyang una-una. Mabugatan siya, ma-burden, ma-emotionally drained yun ang usa ka tawo. Mao na nga, salamat na sa Ginoo kay ang grasya sa Ginoo under sa usa ka perfect, righteous nga judge nga mao ang Ginoo, dili gid ka makatagamtam padayon sa epekto sa slander or bakak. Ang Ginoo mo'y mo bindingin sa atoa. Meaning, ang Ginoo mo'y mo pakita og sakto. Kung bakak to ang iyang gisulti sa imo ang Ginoo mao ang magbindigig. Mao na nga ang grasya sa Ginoo kinahanglan nato kay mao na ang magtabang sa tuwa, mag-sustain nga makapadayon ta sa pagpindog even na bakak ginasulti against sa atoa. Mao kini nga sitwasyon ni David. So makita nato karon nga ang grasya sa Ginoo mao ang mag-sustain kay David under sa perfect na judge nga mo'y mutan-aw. O ganito tanaw na to sa tulong ka butang. First, ang rightful judge or ang perfect judge nga mao ang Ginoo maghatag ka na to og refuge. Verses 1 to 2. O sa verse 3 to 16, ang rightful judge dili ditso mo mubuo sa iyang kapungot, kundi muhatag sa og time nga mag-repent. Nasa repentance before ibuo ang judgment sa Ginoo. O ang last kayo natutanawon karon ang grasya sa Ginoo nga mag-sustain sa tuwa against sa mga bakak against sa tuwa, maghatod kini sa tuwa og reverence sa atong Ginoo. Verse 7. Makahimaya kita sa Ginoo kay giluwas man ta niya against sa mga bakak against sa tuwa. So tulo ka R. Refuge,
repentance o reverence. First, refuge. Now, ingon si David, O Lord my God, in thee do I put my trust. Save me from all them that persecute me and deliver me. Ang word din nga trust. In thee do I put my trust. Ang another term na higamit sa original na pinulungan is refuge. Or something na usan mo kadaganan nga naay kumpiyansa nga tabangan ka. Mao kana ang word na ningon si David, O Lord, my God, akong Ginoo, ikaw ang ako ang dalang tahanan. Ikaw ang akong masaligan sa tanan. All in everything karon nga naa sa akong palibot nga niabot ko sa pagkalibog, perplex. Na ako sa perplexity, kanang niabot ka sa pinakalawong kayo nga kalibog ba nga ba? Pinoon sa naman ni nahitabo, muabot na ba? Kaya nga nga nipin, Pino, gano'n na ingani man, nakabot man ko sa ingani nga sitwasyon. Nga, wala man ko daotan, gibuhat, pero gasulti man sila daotan sa kuha. So, niabot ka sa perplexity, niabot ka sa kalibog, very deep kayo nga pag-una-una nga di ka katulog. Sama itong sa previous nga sam nga gabi di ka katulog, ka-bother ka, sige una-una. But ang sam din nga gisulti ni David, ang Ginoo is His only use nga iyang madalang maaduan niya, madalang pangan niya sa time nga grabe niya kalibog, grabe nga kabugat ang iyang gibati sa mga bakak against sa iya napagyapon sa kasaligan nga usa ka Ginoo. Napagyapon siya usa ka maduulan. O Lord my God, I indeed do I put my trust. Napagyapon kay refuge. Napagyapon kay adtuan. Tanaw to si Jonah, balikan na to si Jonah. Si Jonah sa iyang suko nga luwason sa Ginoo ang Ninibe, niabot siya sa punto nga niyon siya nga, Ginoo, patya na lang ko, patya ko Ginoo, hindi na ko kasabot ani. Niabot ba tatay nga nga level nga mo yun nga suicidal na ka? Nga mo yun nga, mas maayo patingali patyon na lang ko sa Ginoo. Kay, pwede naman kabugat kayo kung gibati. But ingon si David, naapagya po isa na yung madalang panan. O Lord, my God, ang Ginoo mao iyang refuge. Iyang refuge nga magtabang sa iya. Kay kung dili, ang Ginoo mao iyang refuge, balot siya untay may tabo sa iyang paglingon. Ingon siya sa verse 2, Let me tear my soul like a lion. Kita mo lion may kakaon o animals. Carnivorous man ang lion. Pagmadagpan niya iyang prey, kung saan man niya, kunis-kunison niya, kanon niya. Ingon ni David, daw sama sa ingana ang mahitabo sa ako, Ginoo, kung dili ko nimo tabangan. Kung dili ko nimo tabangon ani nga sitwasyon, ang mahitabo sa ako, kunis-kunison sa kaaway ang ako ang kaugalingon. Pagpasalamat si David, ingon siya nga, napagyapon ko'y kadaganan, napagyapon ko'y kasaligan, nga mutabang sa kuha against aning mga kaaway nako. But my brothers and sisters in Christ, dili ra si David ang nakaangkon niini, di ba? Si Kristo. Unsa nahitabo? Ang gi-accuse sa mga Pharisees, ang gi-accuse sa iya maskin pa usa sa mga apostol nga si Judas. Gi-accuse siya nga, gibaligya siya. Nga gidapit si Judas, usa ka close kaayo kang Kristo si Judas, gihimo niyang apostolis. Masayo pa di ang Ginoo. Dili man. Pero gipakita dito nga, even in our closest friends, allies, in a members atong family, anyone could be a Judas. And that Judas will say bad things sa imuha.
But si Kristo mao ang nakatagamtam. O pinakataas kayo nga damage or pinakataas nga kasakit gikan sa usa ka Judas. Ingano man, tungod kang Judas, si Kristo nalansang sa cross. O tungod anang paglansang sa cross, iyang nadawat ang tanan ng kapungot sa Ginoo sa sala sa tao. Pinakasakit na kan. O ito nang kaingon si Kristo nga, Ginoo, Amahan, kung pwede pa lang, ipalabay na lang sa sarili mo sa kuha. Katingo man siya nga, okay, thy will be done. Ginoo, Amahan. Still, ang imuhang kabugon mo ay matuman. See? Nakita nimo nga si Kristo at the time sa iyang kangit, sa pinaka-darkest hour ni Kristo, because of slander, nga gibugo siya, gilabay siya, asa ni dool ang Ginoo si Kristo. Sa Amahan, sa Ginoo, thy will be done. Still, gisaligan ni Kristo ang Ginoo nga ang iyang perfect nga kabuton, ang perfect nga dagan sa iyang pag-orchestrate sa kalibutan, sa iyang kinabuhi. Ingon si Kristo, mo'y matuman because Christ know that ang kabuhaton sa Ginoo nga Amahan, even it is bad for your eyes, seemingly bad sa una-una nga di naman ni maayo Ginoo, still for your own good. Sama sa giingon niya kang Joseph. Ngayon si Joseph, ang ako mga isuon, gibaligya ko nila, but pag-ambot niya sa iyong mga isuon, ingon siya, no. Ayaw, dili ko na suko sa inyo Kaya ang seemingly bad na inyong gibuhat sa kuha, turn out to be good. Same thing sa Ginoo. Seemingly bad, but turn out good para sa kang Kristo. Na gipakita kanon dito nga ang gahom sa Ginoo, nga mag-glorify nato siya, nga mabuhi gyapon ang usa ka patay tungod sa gahom sa Ginoo. Nakita na noon ang kaayong gamhanan sa Ginoo. Mao na nga, my brothers and sisters in Christ, natin lang panan. Si Kristo nakatagamtam slander. Ikaw tingali, nakatagamtam kag slander. Mga bakak yung gisulti sa imuha. Pero mo ni itsura sa grasya. Mo ni ang itsura sa grasya sa usa ka magtotoo. Nga moabot siya maskin pa o nakaingon na siya nga perti naman ni kasakit. Moabot pagyapon sa iya nga makaingon siya na pagyapoy maduulan ako ang righteous judge. Kaning righteous judge, dili ni siya magkamali. May balo siya kung unsa ang nagdagan sa imong palibot. Balik ta sa usang example sa Bible. Now, sa unang panahon, ang mga hari, mao po ang judge. O usa na sa mga hari nga nahimong judge, ang anak ni David, si Solomon. Unsay pangayon ni Solomon sa Ginoo? Wisdom. Wise siya, nga judge. One time, naay duha ka mothers niduol sa iya gadala og usa ka bata. Kay usa sa ilang ato namatyan og bata o gikawat niya ang bata sa usa ka mother. So sila duha niduol dito o gusto moangkon atong bata. So ang gibuhat ni Solomon, nagkuha siya espada, ningon siya, okay, kay gusto man ninyo ni usa ka bata, tungaon na lang nato. Ihatag na ko ang katunga sa imo o ihatag ko na ko. Kay duha man mo ni angkon, lisod po, nga kamo nanganak ani isa ka bata, nagi usa sa inyo ani nakanak. O ang tinuod na mother. Ang tinuod na mother, ningon, okay, ayaw na lang pati ang bata.
Ayaw na lang tunga ang bata. Ihatag na lang sa iya. Bahala na, maiya na lang na. Basta buhi. O nakita dito ang tinuod nga inahan sa bata. But ang point na to din is, nindot kayo, no? Kung natay judge nga ingana. Kaya ba makakita gid og sakto? Makakita gid og kanang tahong or makahatag gid og makarender og sakto gid nga judgment. Nindot ka na tuulan. Huwag lamig kayo mo anto din ako nasakitan ka o giaway ka. Moingon mo mangita ka manglaban. Wanto ka dito o malamanan ka niya ka fair kayo nga treatment. Murag nindot kayo. Lamig kayo sa paminaw. Nga sakto ang iyang gihatag nga judgment. Diba? So ingana ang gipangita ni David. Ingana po ang natagamtaman niya nga judge. Refuge niya ang Ginoo. Muna nga, kung kita po, no? Yes, muduol ta, mangita tag mudapig sa tuwa, naikaaway na to, sultig dautan sa tuwa. Kunya, ningon mo pag si David din nga, ningon siya din sa verse 8, the Lord shall judge the people. Judge me, O Lord. Judge me according to my righteousness and according to mine integrity that is in me. Kung ang Ginoo mo judge sa tuwa, balaan man niyan tanan. Psalms 139, nag-ingon si David nga, mas kinasa mo tayo ng Ginoo, wanto ko sila sa tubig, wanto ko sa pinakilalom sa yuta, wanto ko sa panganod, or asa ko wanto din sa kalibutan, wala gaytoy kataguan sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nakakita, o kana ang Ginoo nakakita, makaingon kita nga makahatagid siya right judgment. Balungan siya kung unsay nahitabo sa imong palibot. Mao na nga my brothers and sisters in Christ, nati dalang panan ang Ginoo. Basig makasulti tas ng kagulingong Ginoo, patya na lang ko kay mga di na ko kasabot sa kong kagulingon. Ayaw sa kay ano, natay dalang panan. Duol sa Ginoo. Adto sa Ginoo. Kay siya ang rightful judge. Siya ang perfect judge. Mo nang gingon din ni David pod verse 7. So shall the congregation of the people compass thee about, for their sakes therefore return thou on high. So mga pag-ingon ni David nga, Ginoo, ikaw ang naa sa tunga o niya, nagtuyok ang tanan sa imo, nag-gather ang tanan sa imuha. So nakita ni David nga, ang Ginoo nga judge, nga iyang ganampanan, tanan tao ga tipok, dool din ha, gatuyok. O iyan nakita nga, return thou to the rightful throne. Mga gipakita na ang trono sa Ginoo naa sa taas o kitang tanan siya nakita niya ang tanan nga mga panghitabo o walay nalilong sa iyaha sumuna nga wala gyud kanang Kristohano believer na walay dalang panad kay ang Ginoo maduulan na to. So muna nga at the time nga kita makatagamtam og slander tungod kay nagrasyahan man ta sa Ginoo under sa rightful judge sa iyang rightful judgment ayaw kabalaka kay God will vindicate you. Ang Ginoo mao ang magpagawa sa tinuod sa sakto against ng mga bakak sa imuha. Second, tungod na ning mga bakak nga ginalabay sa tuwa, ang grasya sa Ginoo ga call for repentance. Kaning verses 4 until verse 17, gaistorya ni tanan og 16, verse 16. Gaistorya ni tanan og judgment.
nga si David gaingon nga, i-judge nila sila. Ikaw na, ibubo na ang imong kapungot ani mga kaaway nako. Ibubo na ang imong sakto nga pagkabalo ka man Ginoo nga wala ko gibuhat nga mali. Kay ningon sama sa gisulti ganina sa verse 7 ingon siya verse 8 ingon siya, the Lord shall judge me, shall judge the people, judge me, O Lord, according to my righteousness. Ginoo, kabalo ka kung unsay akong gibuhat. Pero dili ni siya ingon nga walay sayop si David nga nabuhat. Pero ang pasabot na ni mga obedient man si David, wala man siya nagbuhat og mga dautan atubangan sa Ginoo. Ngunang ingon siya nga ibubo na ni imong kapungot. Sama si murag maingon na to nga ang pagkasulti ni nga righteousness ni David, mura ba o kanang kinabuhi siyang sakto. Sama kang Job sa panahon nila. Verse 1, Job, sa book ni Job, verse 1, unsay gingon, there was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was perfect and upright. Kabalo magpunta nga wala gi upright ug perfect na to. Maski si Job, wala man dili perfect si Job, di ba? But ang sumpay ningon din ha, and one that feared God and eschewed evil. Ang pasabot lang na obedient pa, payo dili sinless perfection ang pasabot ni David dinhi. Nga Ginoo, kabalo ka sa ako ang kinabuhi. Kabalo ka nga gaubi ko sa imo, gatuman ko, ikaw lamang ang akong gialagaran nga Ginoo. Ikaw lamang ang akong gisimba nga Ginoo. Ikaw lamang ang akong gina-acknowledge nga Ginoo nga gamhanan o buhi. Unya, kabalo ka Ginoo nga kaning lang gibuhat ako dili mao. Bakak nila gipangsulti sa kuha. So tanawa, maski na nag-ingon si David nga judgment Ginoo, ihatag ang judgment, nagisgot ni ang Ginoo gid bububo gyud judgment kapungot sa mga tao nga evil doers or mga liars, mga dautan. Mo na nga sa Ten Commandments nag-ingon siya sa ika-9, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Kung kumonsulti ka ng false witness, ang kapungot sa Ginoo abot sa imuha. Suko ang ginawa na. Pero tanawa, before nga ibobo ang kapungot sa Ginoo, napagi time for repentance. There's always time, there's always space for repentance. Kaya ang grace sa Ginoo, mo man ang mutigbabaw. Romans chapter 6, grace is more abounding than our sinful nature. Gamhanan ang grasya sa Ginoo. Muna nga, gakol sa o pag-repent. Verse 12, kung sa gingon ni David, if he turned not, see, there is this posture, there is still this call of repentance. If Ginoo, if he will not turn, kung dili siya mag-repent, God will whip his sword. So, before ibubo sa Ginoo judgment, nasa'y repentance. Napay time nga mo repent. Maskin ang kaaway ni David, ginasulti, daw sama sa gisulti ni David, Ginoo, kanang ayaw sa bubuhi sila sa kapungot nimo. Basi pa rin mabago sila. Ayaw sa igamit ang mong espada sa mga tao nga i-judge nimo sila ani. Ayaw sa ibubo Ginoo, tagain sa sila o time nga mo repent. If he will not turn, dili sila mo repent, then okay. Verse 12 mo na. Diba? So, my brothers and sisters in Christ, dili ra po si David ang nagtagamtaman eh. Samtang nasa cross si Kristo Jesus, nag-antos takapungot sa amahan because sa sala natong tanan unsa gingon ni Kristo.
sa mga nag-persecute siya, sa nagpatay siya. Ayaw ni himuha nga sala sila Ginoo. There is still time for repentance. Even the fiercest enemy sa Ginoo ni Kristo, sakit na kayo. Ang nag-spit siya, ang nagbunal siya, ang nagtugsok siya, ang naglatos siya, naatanan nito siya tubangan, but still, ningon si Kristo, let not this be in their hands. Kaya, na ba may time for repentance? Kaya, we are all in God's grace. Ang grasya sa Ginoo mo magbabaw. Ang uban man gud kay murag ang ilang una-una sa Ginoo, puros kapungot ang Ginoo, puros katugo ang Ginoo. But no, ang Ginoo is gracious and merciful. Mao na nga instead nga judgment ang Kristo nga makuha sa usa ka tawo, ang gingon ni David ini okay. Repentance. Even si David, kung basahon na ito usab din sa verse 3 of 4, ningon si David, O Lord, my God, if I have done this, nangita pagyapon si David, maskin siya kong lingon, Ginoo, kung nagbuhat man gid kog daotan sa akong mga kaaway, enemies, ningon siya din na, if there be iniquity in my hands, if I rewarded evil unto them, ningon siya din nga, okay, deliver, ningon siya sa verse 5, let my enemy persecute my soul. So, napag-posture manggali, maskin si David. Because, ang grasya sa Ginoo is always calling for repentance. Repent. Pagbago ayaw dili man Ginoo gabubo dito sa tuwa og judgment. Perfect judge ang Ginoo. He is just. But again, He is also merciful. Puno siya sa kaluoy. Mo na nga, ang gusto sa Ginoo, usa ka tawo nga gaduol din na sa iyaha sa pagpangayo sa pasaylo before ang judgment mo fall. Tatong gikanta ganina sa Psalms 147. Unsa ang gusto gid sa Ginoo ang kanang gapaubos siya ang kauglingon, ang Ginoo gid kay pwede gina ka kuan gina sa Ginoo mura pag humot niya nga halad sa Ginoo. Ang Ginoo pwede kayo ka quick kayo nga mutabang sa usa ka tawo nga ang iyang posture ga hatod og pagpangayo og kapasayloan sa iyang sala kanang ga hangyo gyud sa Ginoo ba. Psalm 147 verse 6. The Lord lifted up the meek. The Lord lifted up the meek. But unsa man ning gisulti nila neck? He casted the wicked down to the ground. Kung dili gyud ka ngayo og pagpasaylo sa Ginoo, dili ka mo repent, then ang enemy ni David kung wala nag-repent, then they will be casted down. Ang wicked can be casted down. Mabag ilabay ko na sa usa ka lugar na gibusdak. May tabo kung wala gyud ang repentance. Mo ni nga nindot gigay ning gospel message na to dinhi karon, maskin sa atong enemy, iampo na to. Ginoo, give them time to repent. O basi kita. Sama kang David, ingon siya nga Ginoo, if there is anything nga sala nako, then reward me. Persecute me. Persecute, let my enemy persecute my soul. Kung nagdahimo ang ipagdautan, kung diligid ko, kung ako nagpadayon sa pagbuhat o dautan, then persecute me.
But still, nangayo, as if si David is asking repentance, is repenting, asking mercy sa Ginoo. Nga, Ginoo, kung nagbuhat man po kung maayo, then please reward me. Tabangi ko. Muna, ang grace sa Ginoo, kung namin slander sa tuwa, ugdautan, ang Christian, muadto gyud sa Ginoo as refuge, mo call of repentance, both for his enemy and for himself. And lastly, verse 17, reverence. Verse 17, I will praise the Lord according to his righteousness, and will sing praise to the name of the Lord Most High. See, tanawa gani ang pattern. Maskin sa uban nga psalm natong gihisgutan, ang mangayo og tabang sa Ginoo, ang Ginoo naghatag og tabang, ang response is praise, reverence, thanksgiving. Dinhi, if ang Ginoo nga naghatag og judgment sa imong kaaway, nga naghatag og bakak sa imong what's your proper response? Ingon siya dinhi, ang proper response is, I will praise the Lord according to his righteousness. Kay righteous judgment ang Ginoo, I will praise him. O mao na ang ikatulo na itong R. Reverence. Reverence, mao gini ang pinakataas na ito, nga respect na ginahatag sa Ginoo because of the things that he has done in our lives. Ingani ang nahitabo man David. Sa time niya si David, ibindicate sa Ginoo nga takto si David. Wala siya kanang pangsulti sa iya nga bakak, dili na tinuod, gi-reveal sa Ginoo nga sakto siya. Unsay nahitabo kang David? Ginoo, salamat kay ikaw gyud ang rightful judge nga nakikita sa tanan. Imo kong giluwas gikan sa mga dautan na gipangsulti sa akong kaaway. Muna nga ganina, sa Romans chapter 13, giagda ka. Chapter 12. Basahin natin Romans chapter 12, verse 1. Giagda ka. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy acceptable unto God, which is your reasonable service. But before na ito ni iadto sa padayon, si Kristo Jesus, even at the time na nasa dito sa cross, because of the slander, bakak na gisulti against sa iya, gisultihan siya nga ingon sa mga tao, blasphemer siya, dili mo blasphemer yung Ginoo because he is God. He claimed what is true for him. Ginoo man si Kristo. But ingon ang mga tao siya blasphemer, so therefore iglansang sa cross. But ang Ginoo, si Kristo na yung balong, ang Ginoo na balong, nga dili siya blasphemer. So, Christ, praise God. Pasalamatan niya po niya ang Ginoo. So therefore, if we are followers of Christ, if we are imitators of Christ, the only logical, kanabang masabtan nga response nimo is service. Ang word din nga service, ang original ani is nay pagka-translate nga worship. Worship. So, kung tanawon nimo si Paul sa pagsulat niya sa Romans, gikan sa Romans chapter 1 verse 3, nag-isgot siya about depravity of man. Makasasala ta, reprobate, dili gyud,
Di ta maluwas. Kung di ta, kung ang kapungot sa Ginoo nasa tuwa. Verses chapter 1 to 3. But gikan sa 4, paingon sa 11, nag-isgot si Paul about salvation. Nga, you are saved by grace. O at the same time, the just shall live by faith. Mo ka na ang gihatag ni Paul din ha, ang mensahe. The just shall live by faith. Faith on the righteousness, di na ni Kristo. Faith on the works ni Jesus Christ on the cross. Nga that's the only way nga mas luwas siya. Wala na laing way. So therefore, kung giluwas ka sa Ginoo din na, nakita nimo giluwas ka from your sinfulness, chapter 12 now begins with the proper response. Ang proper response, usa ka Kristohanon, o kanila ang ingon din eh. Nindot kay ingon niya, dili lang ingon nga proper response. Mauni ang dapat, or mauni ang masabtan. So, in other way, kung dili mo ni buhaton, opposite ba? Kung dili nito ni buhaton, ang worship, ang reverence. Letter R, reverence. Dili na ito nihatag sa Ginoo for the salvation niya nihatag. Murag, sama sa Ginoo lang you're insane. You're not in the proper mind. Or buang-buang ka. Foolish ka. Kung dili nimo i-response ang pag-revere sa Ginoo, paghatag og worship sa Ginoo. Ang tao therefore nga dili ka worship sa Ginoo, magsama sa gisulti ni Apostol Paul, buang-buang ka. Perti kini mo kabuang. Wala ni mo nasabtan. Wala ka kasabot kung sa'y kinabuhi sa kalibutan. Wala ni mo nasabtan ang tinuod nga essence sa salvation ni mo. So in other words, wala ka ni landing kung wala ka ni abot sa worship. Wala ka ni landing sa pag-ilagid sa Ginoo. Wala ni mo na ilan ang Ginoo. Buang-buang ka. You are insane. Dili logical ang imo ang paghuna-una. Kaya yun siya din reasonable worship. Or other words, logical worship. Mao kini ang sakto nga buhaton sa usa ka tawo. Sama kang David, ningon siya sa verse 17 sa Psalm 7, I will praise. Worship. Nako ang Ginoo. Mabitaw na nga. Grabe gina to ka passionate. Nga, moingon kita sa mga kaigsunan din members sa church nga, simba ta. Kaya the only way nga may balaan mo nga you have landed nga nakano ka sa tinuod nga Ginoo is when you worship Him back. You return. You render Him the worship that He is the rightful kanabang mudawat ang worship. Gabi, alas 11 na minutog pa sa lagindingan. Kaya book ginamo ang flight. Hapit pa mi kahilak kay gi-change among flight. Ingon ko nga unsaon na lang ni kung dili mi kaabot sa buntag sa Domingo nga magsimba sa Ginoo kauban sa kaigsuonan. Nami bata. Among bata gabi grabing hilak. Di katulog sa sakyanan o sa airplane. Kapoy jitlag. Ako gay lang tanon kay gihubagan. Akong misis giubo. But the only logical way of response sa salvation sa Ginoo is to worship. Wala nang no. We have to go to church. We have to gather with the assembly of people of God. Because that's the only way na nambalaan na to yun, that we truly value the salvation that God has given us. If we value na bindigay ka bakat kauban, what shall we do?
Worship God. Muna nga, I don't think nga we have reason not to worship God. Auban sa to din naman yan. Auban tingin sa to din na problema sa balay. With heavy hearts, still come together to worship God. Ang uban sa to din naglisod og pag-anhi din kay ulit takyanan. But still able to come and worship God. Muna nga, grabe ang demand sa Ginoo ani. Worship me. Worship God in the beauty of righteousness, holiness. Grabe ang demand ani sa Ginoo because, why? That's the only logical response sa tao nga giluwas sa Ginoo. Ang tao nga dili hinimba o tao nga dili gyud makita og way nga musimba sa Ginoo, in contrast sa logical, insane. Sakit na my brothers, no? Pero sama kang David, makaingon ko nga, Ginoo, judge me according to my righteousness. My righteousness. Judge me according to my righteousness and according to my integrity that is in me. I know ako, kabalo ko. Ako ba? As your pastor, kabalo ko kung nagbinuang ko sa Ginoo. Kung wala na ko gibalyo ang iyang salvation, kabalo ko sa akong kaugalingon. O kabalo ko, kabalo mo sa iyong kaugalingon. Can we say to ourselves, Ginoo, judge me according to my obedience to you? Nag-obey ba yun ko or wala? Nagtahong ba yun ko sa pagpangalaga kay mo Ginoo or nagdula-dula lang ko? You know me, brother. My sisters, you know deep in your heart. I know deep in my heart. Muna nga, I can see this to you. Kauban sa akong pamilya, nga balot ka kung ngayon ang tao nga asimba-timba pero wala niya po ito saban. Pasagdi na sila because ang Ginoo may vindicate sa toa. Adto sa simbahan, alagari ang Ginoo, simbahan ang Ginoo. We know nga dili naman ni adlaw sa Domingo. We know every day, simbahan ang Ginoo. In obedience sa iyang ginagustong ginapabuhat mo na nga I find no reason nga dili ta kasimba sa Ginoo. If there's a will, there is always a way nga mosimba ta sa Ginoo if we value our salvation nga nadawat nato sa Ginoo. Pero kung wala nimo nagibalyo, okay. Skip lang ko sa pag-worship sa Ginoo. Skip lang ko sa pag-obey sa Ginoo. Pwede na. Muna nga, we're under grace. Under the rightful, righteous judge na mo ang Ginoo. Kabalo ang Ginoo, nakikita sa tuwa. Kita na kinabuhi, kung tinuod manggaling ang slander sa uban sa tuwa, nga dili ta obedient, wala taga alagad sa Ginoo, wala taga simba sa Ginoo, then unsa ang ingon ni David? Then so be it. Let my enemy persecute me at your judgment, Ginoo. Pero kung wala, we value God. We value His salvation. We love God. We worship God. Then, kabalo ta asa ta padulong. Adto tag langit. So mo na 2026, pila man sa tuwa din hing murag na perfect kinato, no? Dili man na siya barometer. Ang ato attendance din
Kaya may mga valid yun kayo nga excuse na to nga wala ka to simbahan. But it reveals our heart. Unsa ang naas kong kasing-kasing. If we are to value God, then we worship Him. Amen.